Kani bitaw nga sagbot, guys. Tambal ni siya sa samad. Kaniyo. Imo ning hugasan ba imong kumuton, unya na kay mga samad-samad. Imo ning ipiga sa samad. Dali ra kay ka maulian imong samad, guys. Kay nakatesting na gid ko dani nga nadusmo to akong apo. Kung gitambalan nako dani akong gikumutan, mao ra gyud namuray akong gitambal sa iyaha. Kani. Dili siya magduga-duga. Ug matambalan nimo siya dani, dali ra siya maulian. Kani siya nga tambal. Daghan man kaayo dani nga tambalan niya dani nga sagbot, guys. Nagyutiayon ka, mao gyapon ni imong lagaon. Kani siya. Daghan ni siya matambalan dani nga sagbuta.